Awan mo titi abay ko ni Balta. Apo, nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kasla kayo mo lang kanyang ngamoy, oh. Baldo! Di ka pala nakaimuk-mukat nga madda ka manditan nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dita, bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Makapasuron ka mo't Baldo! Nay! Sara! Bigbigat nga man! Pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay! Di nakakadimanan intemplaan iti kapeng. May saka mo tabakot! Awan ti bibiyang mo! Bakay, nakaluto ka din iti karanta? Naglutluto ak pailang iti masida. Ay, kat agawa ama, tadapay papanak. Apay, sa di naman ayan ti papanam. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tindagita manok mo, taag-shampoo, kan ag-vitamin dapay. Ay, katuwa na, tapno na bangluda. Ay, nabaldo. Dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, ah? Naganula, sasawom, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man nabigbigatan. Ay, mabusbusurak kan nila kay ko, Linda. Anya? Apay manan aya? Akasam, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbagpay aja tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso-amis mo, di na pa'y masaparte agdigos. Anya? Ay na. Una yan, day alakay mo. Ay, anda ka matbaldo barak. Anya ka na iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umaya ko dumawat man iti babasit na manok mo. Nagitay piyag. Apay, kurangan pa lang titarakan mo amanaw. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ah, kasta na day. Bala, umay ka nga raw, tayong ka mangala ijay kulungan da. Anya man ang dagito nga sangpot mo, Baldo. Nagadumot man na nababasita manok. Dinawad ko na kita kanyang kalando. Ta napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadwa tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Baybay anak kadilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si Kamoy. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talo. Na, ako na ka. Kasla kurang timanok ko. Ay, bakay! Nakita mo ka ni Timay sa ataragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita. Kurang matan. At na mapukpukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtala mo na. Imposible ah. Ay wano saan, amangan no addaayop, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isaw? Awan, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend. Adagayam seminar tayo di kumpanya no bikat. Para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, win a friend mo kaya na. Ngam, amangan no di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasam latang awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, win a friend. Madasag to. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kahit? Bantayak lang na ito yung tarakan ko. May inot damot na may busan. Ah? Gusto ya? Apa ya? Nawisin ka kuma. Ta
inta makiseminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan lumagagat ka. Tano siya, jak masangaw. Di Carla, di ko ka din nakita na iti babasit ang manok ko. Ado nga min ti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, baldaw. Ang mga muno pinarti ni Bakamaw. Tadi may kagura nati kaadat nagaduha tarakin mau baraw. Oo, di nakabaalan nga ramidan ti kasta ante. Oreno, kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga asawa. Amangang kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Saan nga maaramid ti asawak na ita, nana? Amo laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawa baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod, friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awang pailat balak yo kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maadaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasem ti mapan agpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadaan iti anak. Ay, wala niya. O sige. Padasag tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo dayta, Sara. Apay kumbaga dababasit a manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakaw anya. At da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw a makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay ngagkarkararagat. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulisay siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo dayjay abaak abak. Apay ngagpupudod ka simbang putbakit. Masurunak lakay iti kaaruba ta abaak abakit. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mangmangig ko nga unit ti manok ije balay na. Ano, nagadukit din ngayong bagbagana. Kasta? Ala, baybayamon. Ugali ng sanda dya abaak abakit ti kasta. Ay, na yun, aya. Nay, andyan katawan niya o na Carla. Kan, agsasaw kay ngagmaymay sa. Andan samot bagbagtit yun. Ay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasauag ngagmaymay sa, wan balgaw. Hindi bakit mo ati agda bagbagtit na? Mabagbagtit samot ngagpayson na kaabaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay timang gaabig-bigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Ay na po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Ape bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigbigat ngagbakwar ka. Ano maululaw ak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Amom ka di, masikuga kun.
Wan nga rod bakit? Ay, siya akong ti kararagsakan nga asawa ita. Addan ton anak ta bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si Kapay man at agluto. Nalangarot ah. No. Anya ka di ti kayat mo asindaon. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kan jet tapingar jay manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min jet tapingar na. Kas na nagimas. Ngal-ngalon. Pagin inawak samot yung manok mo. Anya? Saan ko mabot ka na? Bakit? Nagano mabalin mo pag ginawan. Pwera mo tayo dyan ah. Isumot nga rin di kayat ko asidaan lakay. Ano? Ang asim bakit? Nandiyan lang matiliw-liwak ngayon aldaw. Di mo kumamot pagintirisanan ah. Pang-aasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw, apay, kas di ka diya talaga ti aginaw? Ha? Apay, aginaw ka din, di bakit mau? Ngunit ang kal. Anya nga di ramidag. Pagin inawan na ngamin di alagak amanok. Ay, ketugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, hindi aginaw. Iso atin asayaan. Aramidam. Itad mo amin, nakidawan ni bakit mau. Apay nga yan kal. Jak kabala na partin di patpatgak unay amanok ko. Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw. Tamangan numaalisan. Anya? Apay, kaya't mau ang maalisan di asawa? Ay, saan angkal? Laman langan. Oray, nadagsan tirik na amang parte iti kapipintasan. Kan patpatgak unay amanok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan kan rumanan iti adaw, katarak ng amanaw. Apay lakay. Asino jay kinasasaom di takulungan ti manok? Ito tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kay? Anyat sang itam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito tarakan ko. Awan ton tiap aprosak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Apay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagadumot ti mabalin mo pagpilian ka na iti tarakan ko. Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga rin ti kayat ko. Kaano nga yan si Daang ta dayta? Inton bingatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprosan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme laditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, wala nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak kay kit din mailutuan nila kay kun Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, wan. Wan ngagpaiso, friend. Anya ngay bakit? Parce kaon si ingungutak at tarakan ka. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaon. Ha? Agpwesto bakit? Wan lakay. Ay, thank you. Limbaglangan, ta nagbalik ti panunot mo. Naisalpar di patpatgak ang manok ko. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di patong atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wan. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. Kat no kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Eh, wala bakit? Mabit lang nga ron, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige, sige. Nakpay lang nga rod agid i-rebrade up ko biit. Reingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatak talaga ay.
Uwan nga rin bakit? Nagmayatin o kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawanlatan alakay. Ay katanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok na taraok. Naa, pati to'y putot mo, aramidam mo ito nakaslamanok lakay. Wala, mayat ti kasta anagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo, birngasam tulangan mabalbalin pa eh. Ngem no tay pudno anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sang iti taraok. Kahit no? Ay saan? Ada nakasagana nga ipanagan ko iti anak ta. Siyak, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kuana. Adamang mangag ko nga unit yung manok dito balay na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Agore ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay na. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Tawatan nung mangid na kayo manong ti amog yo. Dito ba niya? Why? Na nakarla? Ha? Andiat ba sapol mo, Baldo? Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit kita kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kadakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kadakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na saya at ti aramid mo, nana Carla. Agtatakaw ka. Ay, kwa gamin. Kastoy nay. Iso naramid ko tikas jay. Ta, mabusurak ngamin. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur da mo ngamin. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawin yung mutan na iti tarakan ko. Ay, pasensya kan Balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti tarakan mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun to pa'y. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akaro ba? Isungot gayam tinangala ka nagti tarakan ko. Pinarti na pa'y kitin at tinaduma. Kunak to paykat. Idi pay laeng atapokon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagala sa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakan. Nagtaer si ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni taraok nga anak ta. Tain ka asikasuan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Imakudan na ito'y tarakan ko at tinakaw idi ni Nana Carla. Ison ti parchik apagtanggadam. Ay, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay, kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Ngun bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakin ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutang pa iti pagdigos da. Ngun tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat ta nga si kasuan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan na iti tarakan ka. Saan na kas iti at tilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatgan kayo iti anak ta. Patpat ganda kamit, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpit nga asawa.
Inpamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikasok kadagiti taraken ko. Naglabas pa'y titawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abo nga mi iti asawa. Day taman nga rod ti kapadasa kajak tupulos malipatan. Ti kabsat wanugayem mo, baldo. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your notes, para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina kada tayo amin. Manang Biyanan! Hello gagayam, nabara kablaaw para kada kayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta man na ititunggal maysa? Manipod man kanikabsat Gemma saan naapod no anagan tintay drama. Ngamsakbay na, hello pay kanili sa Duldulaw, Laroya kan Larong family from Catherine Laroya. Ni Manang Ambet kan Manong Jimmy from Grace Elizabeth. Kastiman ti kunani kabsat Gemma. Dear Manang Biyanang, daytoy kapadasak ngay padramak kat idibalasang akpay kan balumet ti ina. Nasakit tinakem ko, tabaketan ni nanang ko, ngam adupay laan ti pangatiwan na kanya. Rugyak man nga rod ti agsalaysa. Nana Ruseng, tulungan ka na mangawit ka na kita pinalingkin. Ay na, agyaman Alan Barok. Nala, igyon ti daduma. Ah. Wow! Nagbanglo kayo, Nana. Si kamot Alan, tilay bagbagamat. Anya na banglo kano aga lingutak. Ay, basta nabanglo kayo para kanyak. Malang, mapantaki din Barok. Ay napakitulod na nga ruden di paradaan tatangdanan ka. Ay, saan Nana? Bayan nyo man ay tatangda-tangdan. Ni, insan Alan. Si kamot ti masabat ko. Apay, nagapgapom. Di mo ko na nanapan mo manan sinirpat ay balasang ni Nana Rosie nga balo di tadaya. Madlaw ko kat. Adda pa naggusto na kin ka. Saan ba? Adala na pan ko ginatang dita tersena. Kan may sa jak kursonada tay balasang ni Nana Roseng. Mabaakan ka na. Di ka agpili-pili iti babae. Ken may sa nagpintas tay balasang ni Nana Rosing ani Gemma. Nagpudaw pa si ka. No siyak lang ti baro. Siya kun ti mangarim ken ko na. Sika talaga insan, tilay bagbagam. Ala na nakaw. Sika man ti mangi pastor ginuangin ton malmalam ta madi ti bagbagay. Sapay mapanak ko maagaram iton malam tatang. Right. Itaban pa yamangag ko ken kanayta. Jamuk kat allergic kay ti balasang. No kaano makay kan sa kalaagaran. Ni tatang mat, suportaran da kanilatan. Kan may sa, diyan mo no, kursonada nakmat ay kayat kong arman. No kasta nga ron, si Kati Makamaw, total lumakay ka na baraw. Masapol mo talaga ti katakunay-nay itibiyag. Nangruna ka na lakayak matan nga amam. O sige tatang, sa paglatan nga pastor tinuang no malam. Tapno sa anak mo't nga agat nuang ano mapanak agaram. Sigurado maraw mapasungbat mo. Ta, ni mauli ka ni ti biyahe baraw. Kasla, apo kumton tay agbalin nga anak yaw no bilang laang. Ay, oowan tatangon. Hindi kayo mananagan. Lalainag to ti agaram. Day, Gemma anak. Ay, adag tuk-tuk-tok. Adan samot bisitam. Awan matinam na maak nga sa nga elektad tananang. Ala,
Ingka nga rod kita inin ano asino da ita. Amangan mo't numaysa ka na kita agar aramkan ka. Alain ka kitaan. Tenda mo maturugan. Makaturturog akon. Uwan na lang. Naimbang nga oras mo, Gemma. Ni, sa kamot gayam da tama nung alan. Ay na, umunod ka ah. Jak naman nga umay ka pumasyar ito'y balay ah. Umana ding. Adda ka din ni nanang mo? Ni, apay ni nanang ko. Simra ka na ay silid na. Makaturturog ka nung aminin. Nakaturugan aday jay. Aya. Pakipagalaan nga, napakpakumustaan ni tatang ko. Sige ading ha. Agpatuloy akon. Nikat ag merienda ka pa'y ama nung. Sana natin, nabsuga akon. Kunak noon nakariing pa ni nanang mo. Nakaturog mo't gaya man. Gemma, anyat oras ang nagawid tayo sa nga ilimi di rabi eh. Apagbiit lang nanang. Tay di imbagak nga nakaturog kayon kat pimanamot nga dagos. Pakpakumustaan na kayo kano di tatang ni Alan. Anya? Iti anya aga po nga pa kumusta anak ni tatang na. Wano? Da kayo kit diti gagara ko man ni Alan. Impambar na lang ni tatang na nga mang pakpakumusta kanya yo. Anya? Imposible mat ang da kayo tirang tana. Kat danda ni kagudwa titawan nyo kanya na. Anya ka jakam mo anak ko. Di kampay mo nagsarsarita. Idi lang nagrana kami di palingki at tinulungan na ka nagawit ka dagiti pinalingkay. Awan sa balin nga imbaga na kanya yo. Awan mat anak ko. Ni, insanalan. At takamot gayam dito itirsena. Ti amo ni tatang mo ket napan ka manen nagaram. Sapay damdamagan na kanyak no sino ti maswerte abalasang. Itagay mo ka din, san. Agset ka. Sanak nga umin-inom iti arak insan. Ang ni, apa yan? Di mo kunaan anabasted ka, ninsan. Si kamot, tinsan. Tsak to pa'y nagdatdaton. Ano yan na busted ba't nga bagbagam? Insan, ni ka di Gemma? Saan, insan? Saan atay anak? Ha? Asino nga ro? Alangan mo't atay ina? Awan ba't siguro dakas na ano tay inati armag, insan? Una yan, insan. Kat na nagpintas tay anak. Tay pa'y mo't ina, ti kayat mo. Agdubli ti tawon nyo adwa. Uno. Nakainom kan sa mo nga mina, hindi dinapan ka ijay balay da. Kat napagsinukat mo, dagiti agina. Saan, insan? Sigurado akit tiriknak. Ni Rosing ti kursonanak. Tarusing kun kunamutlatan kan ni Nana Roseng? Iso nga main tinakariknak iti ayat. Gapoy tinay dumduma apayud na. Anya nga ya payod, insan. Tsak man mo, manipod din na sayop ko. Tsak mo tan may kaditi panunot ko. Uri, ibagbagada nga agat dagan ni Roseng. Nabanglulat ta para kanyak. Ay, na insan. Tal na ka man. Amangan mo't no, ada diferensya ta agong mon, insan. Kuira ang awinsan. Itong madamdama. Mapankun to sarungkaran ni Jibalay na. Tsak namin naranaan ni dinaminsan ka. Talaga ka din na disidido ka, insan. Uy, insan. Ayat ko nga ipalapal ti ayat ko kan ni Roseng. Ay na, uray akla sumgar iti daytang ay bagbaga minsan. Nay, si kamot gayam barok. Dumanon ka ah. Awan ni Gemma. Tay na yabantay kasinsin na yung kabangibang nga ilay. Ay, mayat nga rin nung kasta na Roseng. Ay na, masayop ko man ang tayo na idumduma apayod na. Dala, umay ka at agtugaw ka. Anya ti kayat mong... Si Roseng. Anya ti bagbagam barok.
Kunak, anyat kaya mo ga inuman, taijalaang kaya kusina. Saanan, Roseng? Ah, Itaak lang na adan iti gundaway amang nyebkas ken ka. Dito'y naluuban ariknak. anya? Sikat kayat kong arman. Saan ani Gemma? Na, anya dagitan ng bagbagang barok. Di ka maawatan. Nagbanglo ka talaga. Na, inigawa mo ti imak sa mo angut-angutan. Nagbanglo ka talaga. Ay, ayatan ka, Roseng. Ah, Dahiti payod mo ti mang paturog kanyak. ay, Tay sulatan ti pampanunutag. ay barok. Amok, makmakla at kalaang. Kano man akla nga agdigaws, tanalami istipanawan. Nang runak at bakit akaon, iso nalakaak amalamlamen. Urayan niya pa iti bagbagam. Basta ay ayatin ka. Sabay ko matadamat pag-aasakin ka. Ni Jeba, Alan, kursunada na katay anak ko. Isulat ako man ati pagdatunam. Di na ka di kayat. Awan man lang ti mariknam para kanyak, Roseng. Ay, ijak ambaw ti sumbat ko iti Alan. Ikan ka iti gundaway mo ngagpanunot. Alan, Kahit sapay ko ma, ta di nakto paayon. Alan, anya tinadamag ka, sarsarong karam kanon ni Gemma ni Tadaya. Napasungbat mo ka din. Sana ni Gemma tatang? Ni Roseng. Anya, tay inana. Uwan tatang. Ay saos. Daytay kumamad ubingan at ipinilim anak ka. Kasano kayo pa'y maadaan iti anak no ni Roseng ti armam? Kat no inaunapay ngamsyak. So manang kunak kuma. Tatang, iso ngamin tinakarik na kiti nagpaidu mga ayat. Anyat nakita mayakan ni manang Roseng anak ka. Ay, kuha. Naidumdum mga minti payod na. Kasla maawis launay tiriknak kan kuana. Ay, nagtaer ka ba raw? Nagano ti ang gusto ken ka? Di mo pinatulan ida sa eta? Agtinag kalagayam iti kasken ni manang Roseng. Kat, kanya nga ron. Awan mabalin tatang. No iso ti gasat ko. Anya matdatan nanang. Hampay lang nga nagdatdaton na alan kanyak ng madamag kulatan nga da kayo gayaman. Jema anak ka. Saan kumamot akastaa? Aklunag, ada nalimod apa naggustok ko na. Hanggang jakbet impagarap, asyak gayam ti kayat na. Ti amukot sika ti pagdatunan na. Kat inaklo niyo matan nga dagos. Di man laki nilatis mat nga umuna. Kasano no kwarta yu lang ti kayat na. Kasano no jay pensyon yu lang ti habol na. Ah, Agbabawi kayo tumatlang iti udinan no makabirok iti ububing. padagkunak at seryoso mo't ni Alan kanyak. Angam no dumteng to ti aldaw makabirok iti sa balay. Ay, awan mabalin ko anak. Basta takdirak ada ito desisyon ka. Kat para makitaan nanang. Pasensya ka, nanak ka. Saan ko matanam namaan akas daw, ti mapasamak. Awan tinaskan nga kay dawan nyo iti pasensya. Nasakit lang tinakam ko. Amok nga mailiw-liwag kung tumatlang datoy. Roseng, hanay. Nakaragrag sakak. Tay manugot ka rumwarta ita. Kaya't ka nga ipasar tapno makaliwaksay kamot sagpaminsan. Ay na, nakababain namin Alan. Amangan na niya ti bagat ti tao ka data. Awan bibiyang ko iti bagat iti tao, Roseng. Nagayatan tamot. Awan mo't naskan nga ibain ta. Ay, ni Jay mangay. Maklon nan tumatlang ti sitwasyon ta. Awan matamo ka nagmasulakin ko ta umunay ti amin. Jak pulos nagdatdaton ken ko Uy, puno napintas kan ubing. Saan nga isuti kayat ko? Alan,
Di mo unay pang panunutan ni Gemma, hani. Dahil agdama ti panunutan ta. Kasladyak nga minpat dyan. Nagano ti babae di ta nagpipintas. Ken ubbing paingam siya. Ngam awan umasping iti naidumduma apay od mo, hani. Diyak masayop na ita iti sabali a babae. Manday ta ka manun alan. Anyaya pay mo ti bagbagam. Gapo ka dita bumakita ka. Saan mo panunutan na ita? Ti importante ay ayaten ta titungkang maysa. Kasta akmet ka alan. Sapay ko mga ruda. Tasaan ngagbaliw ti panagayat mo kanyak. Ikari-kari. Ure na ganun ti agpipila a babae iti sangwanak. Si kantulat tati sa pulag. Ket agyamanak ta sa anak a pinaay. Gemma, mapanak ije balay da kabagis ko ije kabangibang nga ilay. Taada ka no napatag apag sasaritaan may. May papan iti daga apag bibigayan may. Kat umian kayo, ijay, nanang. Kawanin ta iliwag pa idamat. Bigat taon nga gawidak. Sige nga rod, nanang. Pakibagam tulatan kin ni Alan, sa anak nga gawid. Tamangan mo umay dito'y balay dayjay. Uwan, nanang. Ni, anda agtok-tok-tok. Ay, sigurado nga ni Alandatan. Ay, nasaya at maiwayat konti planok no kaskas ano. Mabit lang, umayan. Ay, Gemma. Adda ka din ni nanang mo? Ay, si kamot gayam. Sumrak ka, Alan. Awan ni nanang, ada na panan na. Ngam ko na nga, no bilang tao may ka nga sumarongkar. Urayam ka, no? Sige ano, isuti ko na. Uray klatan. Umunod ka pa nga rod. Agmerinda ka pa lang. Pangururayam ka ni nanang ko. Agyamanak, Gemma. Naibaga ka din ni nanang mo, no? Anya nga oras sa sumampay? Saan mat ngam ko na lang nga pagbiit lang iso nga urayam mo na. Alaman nga ron. Tama nga no, jak makaumay no bigat. Iso nga, urayit nga ron din. Rabiin. Nga awan mo talaga ni nanang mo, Gemma. Adda siguro ni Ije dalanday, Jay. Narabian lang siguro. Ay, isa pa makaturturo ka kon. Ay, tinasaya at iturog mo pa lang Ije silid ni nanang. Ha? Alan, ingkaid, idda Ijay. Ipagpabalay mo na, hangka nga agbabain niya. Ay, alaman nga ron. Idak biit, Gemma. Nagsip nga ta. Alan, Proseng, si kakaninay ta. Si mangput kakaninhanay. siyak dato, Alan. Ni Jim. Anya? Ay, mabiit lang ha. Lokatakti silaw tapno makita na. Gemma? Bado ni Rosing dahil yung suot mo Uwan atap no kasla siyak ni nanang. Kantap no maibaw ing tirek nam kanya. Anya? I love you, Alan. Pangasim ta ayatan na kumamat. Syaklatan ti ayatam. Saanan nga ni nanang tabakatan. Kabaalan ka pa'y mat nga ipaayan iti anak. Ay, Gemma, pangasim. Isardeng mo na nyaman ti kayat mo ang mapasamak. Di kanto agbaligi. Ay ayatek unay ni nanang mo. Jak to pulos guliban. Ay, nga ta. Ay, mabiit lang Nini, sus, di ka gusto ba? Ornusam ti bagim. Oh, at ti ulis. Akwam ta bagim. Ditakan. Ay, Alan! Dinaktali ko! Hoy! Mabiit lang! Ay, naglukon. Rimwaran. Itaman pa ya si katin nang awis kanya karumwarta rusay nga rin. Sigod ka agparigatak pa ya mangawis ka. Alan, Ano ay, inarakop na kambatan. Kat adata dito'y parke. Saan ka kanina mabain nga da makakita ka na ta? ay,
awanan ti bibiyang ko, alan hane. Inawagan na pa yun iti hane. At daim puno ni Gemma kanyak. Anya timbaga na. Ay, no, anyaman tinaramid na. Di ka madanagan. Ta saan na nagbaligi iti daka sa plano na, hane. Alan, insagana kung tibagek. No bilang tamay bawing ti imatang mo iti sa balay. Aklunag Maawatak tabakita kon. Di kan may paayan iti anak. Hane, saan ko maaday ta ti panunutag? Saan lang ba't nga anak ti kasapulak? Ti importante kat sika kan siyak. Agbinadang ta iti rigat kan ginawa. Agyaman ak iti panagayat mo, Alan. Iti kastoy a kinabakit ko. Ay na, jak impagarop. Nga dapay lalaki ang mangiparik na kanyak. Iti na'y dumdum a panagayat. Uray ibagbagada nga agat dagakan, awan bibiyang kao. Tao mo na ki amin. Day tapay udmo ti may saan nakaawisak kan karusing hani. I love you. I love you too, Alan. Kablaawan kayo, Nanang, Alan, nalpasan ti kasaryo. Agyaman kami, Gemma. Nanang, Alan, ulit takdag daw iti pamakawan, Gapu iti madi nga inaramit ko. Ti planok nga panang dadal iti relasyon nyo, nga masaan ka nagbaligi. Ala, lipatin yun dayta, anak. Mga barwanan tayon. Ay, agyaman ka. Kat sapay kumata, di munto paldaangan ni Nanang ko, Alan, nang runakat umadayo akon. Saan to ang mapasamak dayta, Gemma? Apay, anak, papanamaya. Inakagtrabaho ijay Manila. Adda pang isarkan ti gayam ko kanyak ijay. Iso nga asikan ati makaamo ka ni Nanang ko niya, Alan. Uwan, Gemma. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Jak tubaybay ang dinanang mo. Imadayo ak nga rod ka po itinakaro abain ko. Kat maragsakan tabayat ti panaglabas ti aldaw, no kasano ti kinalailo dananang kan Alan ididamo dati nagdan na, kimmarkaro pa'y itan, kat naragsak dalatang agdandan na. Kat syakmat, adamot na nasawa, kat duwan dagiti anak mi, kat naragsak kami matan asa nga pamilya. Alakastan, tugayim mo, Gemma. Alagagayam di naman natin nagpatinggaan dayta kapadasan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless si Titong Galmaysa. Manang Biyanan! Manipod ko ni pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan de pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family, dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear Manang Biyanan, may papan kan ayati padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir, kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Dayana, ay ayatin nakatibon no saan. Ibagaman nagdagasat ko no awan. Tapno mutiraramidag. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang no ay luklukwan na klaang. Amumag,
Si katay makuna crush ng bayan. Nataer ka. Amangan no saan la si Shakhtar Armam. Ah, Amangan no ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amangan no adapay ka nubya mon. Jesus, tapnoy bagakan ka. Siksikalahan ti babae ang nakawis iti rignak. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny, Manyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno amok. No mayak to pa dito balayaw wano saanan. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. ay kwa, maipasiguradong lakit di Shak Kanya tulad. usan. Ha? Hello, nagipagaliston na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo agtiliw la kung may timan ang butay. Hindi pa'y maanamin. Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya amon. Italag siksikog tiyan aramidam. Istambay. Panagkunak, baliwam tulangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, Shak ti makaamukan ka. Aklo na ang aminin Sakbay ang pumanawak. Alan Ha? May sabay tayo ito'y alam mo. Kumanagat. Tunog ay wasiwas kan. Kumano ka man! Sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Innakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na dahi dya taaw. Kapimbanawain. Apay ang nagbayag ang nakisarita kang ka. Anyat nagsasarita niyaw. Kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Uwan. Taay ayatak ngamin uwan. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone ba? Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kankwana. Ay, professional ka. Hindi mo ang mutiag pili iti pakirelasyon ah. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Oh? Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahil talagi po ipuyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, buta iti sagsagwan na. Tatang, Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron ti mangpakang kengkwana. Ito nagasawa kayaw. Kasta ka day. makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Intun lakayain. Intun nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lambo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggalag sa odya amana. Kat problema ti bagbagada. Kanag iti amin nga anak da. Dayjay lakano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Intun sumangpwete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rob tag konsumisyon iti denan ha. Tatang, Agpanunot ka anay bag anak kao. Mukmat kahit adi nakarman dayjay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro na dyan ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalin lata. Tanda ka nga ron namang pakangkang kwa na. Anya, may karem, asinaamon na dyan tao. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dyan anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Benay gapo ijay anak ta. May saka may. Imbis at tulungan nak amang upay dyan anak ta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaisaw gapo kin ni Diana nga anak ta. Aha! Agbaliw iti brand ti arak kas kada sunay. Isun amaw. Ha? Upayam dyan anak ta.
Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararmem kanuaya ni Diana amang opisina anak kau. Inaklon na pa yan na, tatang. Anya, Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga, sawa ko na. ay, nagluho kan. Pangasawa ka, ngawang mo pangasawam. Kantay mo ang tayo ngay. Kantay tarakin yung ababoy. Ay, naglalay nga betan. Kukuha tayo ay adagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawahan. Ultimo kalding. Uno aso la ko maatarakin mo ke awan. Ay agsapul kay ti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbait. Professional tayo mangarod dyan naramaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ke ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usarin nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi ta anak kao. Sapay kumata tong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang Dito, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag napag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang araw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Na, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Ay, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kun sandyanak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariing iti kinapudnaw. Asa na day di lalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakalaan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na genubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggen di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ay, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na din nagpakpakita kanya. Ay, ang mga nun nangasawan iti sa balay. Ayun, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang da dya lalaki keng ka. Ure kas ano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, nukas ta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipaton kiti da dya lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang kao. Kanyat may pay ko basang. Tata, adda ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang kao. Ngam saan mga nagaw-aw, anak kao. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging dayta ka awampay. Di nan sa mga malagi pun ti agaway. Ay, kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan kumakang kuana. Tawan ti agbayag asil pong kang kuana. Ano awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata.
Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak namin tayo nagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklanuan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo tinagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay tayo ta. Awan pa'y murnong ko. Naong kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakit dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi ni inton bigat. Ay manjak. Jak kayat da dya lalaki pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mong ay no isuti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay pumanawa. Jak kayat ti makisango kada kwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon, main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin man nanay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. Adda bayada. Napayagan nga utang ko day jay. Anya? Sige, mabit lang nga ron. Papanambanan, Binay. Piyesta di ka bangi bang barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gayta, awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Kapunta ka sa timbagana, di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikalman iti piyestaan. Madama ti sugal da. Naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Tantalipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Kaya nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Ingka magpasyar di lugar ti asawa di kumparik. anya taramidan niyo ijay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduan. Hindi tayo namin. Las dahi tuwi nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo. Tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa ko ti agbalbalaw. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Nanay. Ipakitak to kadag iti dadakil mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan dakon atagtagibas sitain. Iso halas dahi tuwi yan. Wine. Agsingsing putak taon no malpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny? Ay, awan pa'y nga rin balasang ko. Makalawas na ni Jinapanan na, hindi mo nagawawi dahil. Adda ka di pakakuntakan nyo kan kuana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo te dya tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni Kakapitra. Ta nagkuyog dakat iti anak na. Ay, alamang nga ro tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardag iti bataw.
Nimot Benny jidim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay? Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Hindi ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang pinay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adot lugan na, kan nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang dayta. Mabalin pa yung ibabaway. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto dayta na panagsangsangi mau. Agragsak ka kidi tanda ilisi ka iti pakaisagma kam kuma. Inalilaw nakteja Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka kiday, tasan kayo pa nagkasar. Kasan mo ngayon nagkasar kayaw. Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay, Tatang. talaga rupat kwarta na jay tao. Nakakita bak nang ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Jenubia na lakay. Wine, bungga ti kalaysada. Ano ti sagana. Talaga bak nang jasawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nag-asakit dia, ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka ginobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikuga kon. Siyak tirumbang ay kalay sana, manang. Ay, kwa. Nagsina kamin kan ni Benny. Kan sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na. Nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Timarayan ni Imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Hindi bini nga eksmaw. Impabalog di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa'y lang. Ngam nagbabae adagusan. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti day dya tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siya ting kalaysan ni Benny. Ngambay at ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa mading aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatangko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak ka dagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan, ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo, amin.